Hi guys, i-vlog na ko ng birthday sa ako ang bayaw. Kung sa iyang handa, sulod ko sa balay, bahala balay tao. Muna yung bana. Hi. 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 Apa na ikuan? Hindi lang. Bali. Muna yung mama. Ngang ako ang madrasta. Ang i-vlog ni kay birthday man daw niya, wa man diri. Nagtrabaho. Asa ay pagkaon ani? Plato ra man ni akong kita. Tuwa sa gawas daw. Adto ko sa gawas. Kinsa di ay. Ay, naray lang handa. Daghan na niyang handa di ay. Plato pa man dito dito. Unya dito di ay. Maluto iyang kuan. O ba kaluto din? Lagahan ng karne, oh, manok. Ini yung mga kauban sa trabaho. Mao ni siya ang nag-birthday, oh. Lisod po, o kanin daghan nag-birthday. Kanira siya nag-birthday, oh. Niyang bugtong himaya. Bugtong nga anak ni Fernanda Tilimpros. Mao na yung anak. Nagkaon. Pagpamabot yung mga kauban, guys. Asa may Kung din niluto. baka nga. Huwag pa man naluto. Unya na lang po ang sumpay. Baka nga ginamay. Ano man nga luto? Adobo. Pang adobo ni. Adobohon daw na kadiritason. Kaldereta. Mo ni mga lamas. Ano siya para sa bihon. Ano siya para ni sa pritada. Ginagmay. May naman sila mga rikidos. Nilagang kuan. Sugba siguro ni sila unya. Na yan kinabuglang anak. Hay. Ito bang pod? Mabalik lang taon niya.